Nanay? Nanay? Nano? May aksem susugaron. Nano man? Ayaw pag-isog ha? Ay naman ang pag-isgi nanay. Kay nano iton nga susugaron sa ak. Mag-iisog ka daw. Kay sugaran na sa ak nano iton. Pag-isgi ha? Ay naman ang pagtubala ha? Kay nano nga ni iton. Sayo, Nawa kay anak pa yung nanay. kay nahano ini. Bago pala ni diba? Gimpapalit ko pala ni Saim. Ang bagaw ko, hirutin niyo yung mga gamit, diba? Kamo, diri kam talaga maara maghirot sa yung mga gamit na hano ini. At kay utod good. Ang bagaw ko say may pag-isog. Nag-iisog ka man nanay. Naman. Kay nahano nga nawa kay ini. Ha, limited edition pa gud ini ha. Kay gimbutong ak ninday nining kanina nanay. Tapos inagi si Crush. Gimpahuram ko siya payong. Ngan pag ulian sak nanay, wakay na. Ay, inga bata. Kinikilig ka pa siton? Diri gid nanay. Diri gid na kinikilig. Nano nga diri? Dapat kiligan ka. Pag kilig-kilig doon. Dali nakawakay ka na nga ni payong di ka pa kinikilig? Ha? Kasamok mo man nanay. Kay hala. Ata, diri ko ini bata. Waray na pag-asa. Tama na. Ha? Nano? Pabayari to sa dim crush ha? Kay limited edition na iton. Ha? Ang bagaw ko pabayari iton. Oo nanay. Kasamok.